Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mikatap na sa lungsod sa Batad sa Iloilo ang oil spill gikan sa estansya nunot sa bagyong Yolanda. Misaka na sa sobra 5,700 katawo ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Mikabat sa 30 milyon pesos nga kantidad sa marijuana gipang ibot sa Benguet atol sa joint operation sa kapulisan sa Cordillera ug sa PDEA. Og dili na iatras ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte ang pagpasaka og kaso batok sa Australianong iyang gikiha ni adtong Agosto. Gibutyag sa lokal nga kagamahanan sa lungsod sa Batad sa Iloilo nga mikatap na sa ilang lungsod ang oil spill nga unang gitaho sa kadagatan sa lungsod sa estansya. Matod sa lokal nga Office of Civil Defense, sobra 4 ka ektaryang mangrove area sa Batad ang nakontaminate sa nayabo nga lana. Dili mo menos sa 200,000 kalitro sa bunker oil ang nayabo sa kadagatan sa estansya, dihang naigo ang usa ka power barge sa mga dagkong bato sa maong lugar nunot sa bagyong Yolanda. Una nang gipabakwit ang libuan ka mga residente sa estansya human nasuta sa Department of Health nga taas ang level sa toxic benzene sa lugar. Mipahigayon na sab og cleanup operations aron matangtang ang lana sa kadagatan. Gipaabot nga mohimo og aerial inspection si Interior Secretary Mar Rojas sa mga apektadong lugar sa oil spill. Makigtapok sab si Rojas sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office karong adlaw sa estansya. Dulan 6,000 na ang patay tungod sa bagyong Yolanda. Matod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ana-ana sa 5,719 ang nangamatay tungod sa bagyo. Kapin gihapon sa 26,000 ang samdan samtang sobra 1,700 ang missing. Kapin sa 11 milyon katawo ang apektado sa bagyo ug mukabat ngadto sa sobra 34 billion pesos ang danyos ngadto sa infrastructure ug agriculture. Giuna karon ang duha ka lungsod sa Eastern Visayas nga gihatagan og mga GI sheets aron gamiton isip atop sa kabalayan. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, gibutyag ni Leyte Governor Leopoldo Domenico Petilla nga ang mga recipients sa galvanized iron sheets o GI sheets gipili sa mga social workers. Sa lungsod sa Giwan Eastern Samar, na-distribute na ang 2,355 GI sheets ngadto sa duha ka barangay. Ingon man natagan sab og 2,500 GI sheets ang barangay San Isidro sa Tan-awan, Leyte. Ang mga GI sheets pulos donasyon gikan sa usa ka private firm nga gipaagi sa buhatan ni Energy Secretary Carlos Jericho Petilla. Midugang si Governor Petilla nga nagpaabot-abot sila og 5 million GI sheets nga iapod-apod ngadto sa mga apektadong dapit sa Rion 8. Pagkakaron, adunay miabot ka 75,000 GI sheets gikan sa DPWH. Gibutyag kini ni DSWD Secretary Assistant Wilma Cabrera atol sa Task Force Yolanda briefing karon adlaw. Mga priority barangay kang hatagan sa GI sheets mao kadtong anaa sa hazardous area o kadtong anaa layo sa mga coastline. Menchu. Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Giawhag sa mga negosyanteng nangabli na sa ilang mga negosyo ang mga negosyanteng mihawa sa Tacloban City nunot sa bagyong Yolanda nga mamalik na sa dakbayan aron matabangan ang pagbarug ug balik sa lokal nga ekonomiya sa Tacloban. Dulan 80 ka mga negosyo ang nangabli na og balik, lakip ang mga bangko, mga hotel, grocery stores, butika, gasolinahan, hardware stores, restaurants, water refilling stations ug pipila ka courier services. Apan matod sa Tacloban Normalization Task Force, anaa gihapon kini ubos sa 10% sa tanang negosyo sa Tacloban. Dunay gitanyag nga cash for work program ang gobyerno, apan matod sa mga negosyante, temporary lang kini o gikinahanglan ang permanente nga trabaho aron makarecover ang lokal nga ekonomiya sa syudad.
Migahin ang Department of Environment and Natural Resources og 347 million pesos alang sa mangrove reforestation sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Matod ni DENR Secretary Ramon Pahe, langkuban sa Coastal Rehabilitation Program ang labing nagrabihan sa bagyo sa Eastern Visayas, ilabi na ang Eastern Seaboard niini. Tumong sa proyekto ang pagpahiuli sa nangadaot nga mangroves aron malikayan ang mapanghitabo susama sa storm surges. Matod ni Environment Secretary Ramon Pahe, muhinay ngadto sa 70 hangtod 80% ang storm surges tungod sa mga mangroves. Lakip sa plano ang pagtanom og 19 million ka mangrove seedlings sa 1,900 hectares sa coastline ubos sa National Greening Program. Sigon ni Pahe, aprubahan unya ang program design sa mga local government units. Gitukod sa Cebu Provincial Government ang usa ka task force nga mangulo sa rehabilitation sa amihanang Sugbo diin grabing naapektuhan sa bagyong Yolanda. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Yes, Manchu, gipasabot ni Cebu Governor Hilario David III nga gikinahanglan ng usa ka coordinating body nga maoy mo supervise sa tanang rehabilitation efforts alang sa amihanang probinsya sa mosunod nga mga buwan. Mato ni David, ubos ang task force sa Provincial Risk Reduction and Management Council ug kini gipaabot nga muumol og contingency plans alang sa rehabilitation ug reconstruction activities. Langkuban ang coordinating body sa mga opisyales gikan sa provincial ug regional levels, national government agencies ug ingon man gikan sa private sector. Lakip sa task force ang mga local chief executives sa mga local government units nga apektado usab sa bagyong Yolanda. Midugang ang gobernador nga lakip sa trabaho sa task force ang hazard-prone locality sama sa coastal areas aron maabisuhan ang mga LGUs kalabot sa disaster preparedness. Gibutyag sab sa gobernador nga padayon ang relief operations sa probinsya sa mga dapit nga nagabihan sa bagyo dito sa Northern Cebu. Duha ka semana nakalabay nga apod-apod ang kapin 200,000 food packs ngadto sa sobra sa 100,000 ka mga pamilya sulod sa 15 ka mga lungsod ug usa ka syudad sa amihanang Sugbo. Padayon sab ang coordination sa probinsya tali sa national government ug international community alang sa rehabilitation ug rebuilding. Hangtod karon mention nakatulong na ang kapitulyo og 1 ka milyon ngadto sa 2 milyones ka pesos sa mga apektadong LGUs. Mention. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Gibarugan ni Presidente Aquino ang iyang desisyon nga itudlo si kanhing Senador Panfilo Lacson isip rehabilitation SAR. Nagtuo ang Presidente nga angayan si Lacson, alang ni Aquino maayo ang performance ni Lacson sa trabaho. Matod sa Presidente, mapadali ang pag-igo sa rehabilitation target tungod kay tutukan lang ni Lacson ang rehabilitation efforts. Gipasidunggan sab sa Presidente mga miyembro sa gabinete nga nangulo sa relief operations human ang bagyong Yolanda. Spring Lacson strikes me as a no-nonsense person. The members of the cabinet have their normal functions. Then you also have the imperative to get our people back in a better condition at the soonest possible time. So there is parang the attention is divided between the two obligations right off the bat. Siguro, ganun ho talaga ang kalakaran na patuloy pa rin yung tinatawag na negativism cells. Pag hindi tayo naghanap o hindi tayo gumawa ng kontrobersya o issue, parang boring yung ating media. Problema ho dun, nakakalimutan naman natin yung mga tao na talaga namang may ginawa para ibsan ang kahirapan o pagdadalamhati ng ating mga kababayan. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nagbinanggaay ang gatusan kasakyanan sa Belgium. Ang detalye sa among pagbalik. Tubagon ni Senador Miriam Defensor Santiago atol sa iyang privilege speech karong hapon ang mga pasangil ni Senate Minority Leader Juan Ponce Enrile. Mihangyo si Santiago ngadto ni Senate Majority Leader Alan Peter Cayetano nga ischedule ang privilege speech atol sa session sa Senado nga magsugod sa alas 3 sa hapon. Matod ni Santiago nga bisan sa iyang sakit, iya gihapong atubangon ang mga giingong insulto ni Enrile. Sigo ni Enrile, mutambong siya sa sesyon na aron paminawon ang pakigpulong ni Santiago. Mikabat ngadto sa 30 million pesos ang kantidad sa marijuana plants nga naibot atol sa joint operations sa Cordillera Police ug Philippine Drug Enforcement Agency sa lalawigan sa Benguet sulod sa bulan sa Nobyembre.
Matod ni Police Regional Office Cordillera spokesperson Superintendent Davy Limong, mga lagyong dapit sa lungsod sa Kibungan sa Benguet na himutang ang 15 ka marijuana plantations. Ang plantation sites adunay total land area nga 2,020 square meters, samtang miabot sa 10,100 ang fully grown marijuana plants. Human maibot, gisunog lang usab dayon sa mga otoridad ang mga marijuana plants. Walay nasikop nga nananom sa marijuana ang kapulisan ug PDEA agents atol sa operasyon. Pabiling naguna ang Cordillera Region isip top producer sa illegal marijuana plant nga nahimo ng billion-peso industry. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sarah Velasco. Usa ka tawo ang namatay samtang samdan ang laing 67. Humanagbangga ang gatusan ka mga sakyanan tungod sa kabaga sa Gabon kun fog sa Belgium. Matod sa mga otoridad sa West Flanders, 132 ka mga sakyanan ug truck ang nagbinanggaay sa lungsod sa Jonah Bay. Nakamugna og Gabon kun fog ang bugnaong panahon sa Belgium. Matod sa mga drivers sa nagbinanggaay nga sakyanan, mitabon ang Gabon sa ilang giagian hinungdan nga wala na sila makita sa dalan. Sigon sa mga opisyal sa gobyerno, 13 sa mga samdan ang nagrabihan tungod sa aksidente. Gilay mihimo og rescue mission ang kagamhanan diin kapin 4 kagatos ka mga tawo ang mitabang. Dunay gitukod nga medical tent ug reception center aron pag-abag sa mga samdan ug stranded tungod sa aksidente. 4 ka tawo ang namatay sa Argentina diha miigo ang kusog nga bagyo sa nasod. Tungod niini, nawad-an og kuryente ug tubig ang libuan ka mga balay sa nagkalain-laing lugar sa Argentina. Sobra 100 kilometers per hour nga hangin miguba sa atop sa mga balay ug nakapaibot sa kapin 3,000 ka mga punuan ug 200 ka poste sa kuryente sa syudad sa Chivilcoy. Sa Buenos Aires, natumbahan sa mga kahoy ang mga sakyanan, samtang naguba ang soccer stadium sa La Plata City tungod sa bagyo. Kapin 50 ka mga tao sa syudad ang mibakwit padulong sa luwas nga malugar. Matod sa mga otoridad, 65 ka mga pamilya ang apektado sa bagyo. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gibutyag sa United Nations nga wala nahigayon nga munaog ang gidaghanon sa mga casualties tungod sa bagyo. Og sa Cebu Daily News, miumol na og Rehabilitation Task Force ang probinsya sa Sugbo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, dili na iatras ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte ang kaso batok sa iyang nakaengkwentrong Australian national. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, patasan ang capacity sa usa ka power plant sa Toril, Davao City. Sa Bandera, Mindanao, nasubo si People's Champ Manny Pacquiao tungod sa kadaot nga mugna sa bagyong Yolanda. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gipasabot sa usa ka board member ang katukuran sa coal-fired power plant sa Misamis Oriental. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, patay ang duha ka negosyante sa Basilan, human sila gipusil. Sa Mindanao Daily, Caraga, nasuta sa mga bumbero sa Butuan City nga palinara ang hinungdan sa sunog sa syudad ni adtong Biyernes. Og sa Mindanao Daily Davao, gihatagan og disaster training sa Office of Civil Defense ang mga barangay sa Davao Region. Gitayog og 5.7 magnitude nga linog ang Mati, Davao Oriental kaganinang buntag. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga nasinati ang linog sa 57 kilometers southeast sa Mati, Davao Oriental kaganinang 7:58 sa buntag. Dugang sa PHIVOLCS, tectonic ang origin sa linog ug dunay gilawmon nga 52 kilometers. Nasinati ang intensity 5 sa Mati ug Davao City, intensity 3 sa Butuan City ug Kidapawan City, samtang intensity 2 sa San Francisco, Agusan del Sur, Cotabato City, General Santos City, Coronadal City, Polomolok sa South Cotabato ug Alabel sa Sarangani. Sigon sa PHIVOLCS, gipaabot nga dunapay aftershocks nga masinati human sa linog.
Labing kusog nga nabatsyagan ang linog didto sa Davao City ug Davao Oriental apan walay gitahong dakong kadaot. Si Ben Tesorna adunay detalye. Ben? Menchu, bisan sa 5.7 magnitude nga linog nga labing kusog nga nabatigan din sa Davao City, walay gitahong major damage sa dakbayan. Gawa sa Davao City, intensity 5 usab ang gikusgon sa linog nga nabatsyagan sa Davao Oriental ug wala usay gitahong dakong kadaot dito sa maong lalawigan. Matod sa Office of Civil Defense Davao Regional Office, ilang gikontak ang tanang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Southern Mindanao apan walay usa sa mga mitaho og major effects sa linog diha sa ilang tagsa-tagsa kadapit. Ang ubang dapit sa Davao Region nga nakabatsyag sa linog naglakip sa Digo City sa Davao del Sur, mga lungsod sa Don Marcelino ug Malita sa Davao Occidental, Panabo City sa Davao del Norte ug Compostela Valley Province nga pulos na kasinati og intensity 4 na linog. Samtang intensity 3 dito sa Matanao, Davao del Sur, dunay mga gitahong minor aftershocks. Dihi sa Davao City, usa ka mall ang giingong dunay mga gagmayng pagliki nga naobserbahan sa ilang building. Apan nag-abli gihapon ang NCCC Mall sa Maa bisan sa mga nakitang liki sa ilang building. Ang Davao Oriental kanunay maigo og linog tungod kay lakip kini sa giagian sa Philippine Fault nga naami tapos sa Davao Gulf. Menchu. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City. Dili na idayon ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte ang pag-atras sa kaso batok sa usa ka Australian national nga iyang gikihan niadtong Agosto. Gipa-withdraw unta sa Vice Mayor ang kaso batok kang Michael Hatcher tungod kay Pasko karon. Apan giingong wala dawata sa 73 anyos nga Australian national ang tanyag sa Vice Mayor, gikihan ni Duterte si Hatcher human sa ilang panaglalis gumikan sa away trapiko. Ang kaso naglakip sa direct assault upon an agent and person in authority with attempted homicide ug laing kaso sa attempted murder. Inaydawaton ang tanyag sa Vice Mayor nangayo na hinuon si Hatcher og 5 million pesos nga damages ug miawhag pa ni Duterte nga muhimo og public apology. Tungod niini ipadayon ni Vice Mayor Duterte ang kaso batok kang Hatcher. Yan ang imahitabo, di man po siguro musugot na akong abogado nga mamayad may 5 million. So, padayon na lang kaso. Gisugdan karong adlaw sa Lanao del Norte ang public consultations alang sa Bangsamoro Basic Law. Si Cheng Ordonia sa detalye. Cheng? Menchu, dungan ang public consultation sa pagtapok pag-usab sa peace panel tali sa kagamhanan ug Moro Islamic Liberation Front didto sa Kuala Lumpur karong adlaw. Usayon sa peace panels ang kalabot sa mga detalye sa power sharing ug normalization. Ang una sa sunod-sunod nga consultations gihimo sa duha ka clusters nga maglangkob sa upat sa 22 ka lungsod sa Lanao del Norte. Ang 22 ka lungsod sa Lanao del Norte nabutang ubos sa napulo ka clusters samtang ang 44 barangay sa Iligan City nalakip sa laing cluster. Gipaabot ang dili menos sa usa ka gatos ka participant sa matag cluster. Magsilbing facilitator sa consultation si kanhi Iligan City Mayor Franklin Quijano. Matud ni Jimaydi Ann Kadutdut sa Pailig Academy for Grassroots Democracy nga mao sekretariat sa Lanao Consultations, gipaabot ang mapahigayon nga consultation alang sa tanang lungsod dungan ang Iligan City hangtod sa Disyembre 7. Giplano sa bang paghimo og thematic consultations alang sa mga indigenous peoples, kababaihan o kabataan. Matud ni Kadutdut, ang resulta sa consultations iduso ngadto sa Bangsamoro Transition Commission ug ingon man sa government ug MILF peace panels. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonias reporting gikan Cagayan de Oro City. Gilusad na sa Regional Office sa Department of Health sa Zamboanga City ang ilang kampanya batok sa pagpabuto og firecracker atol sa Pasko ug bag-ong tuig. Ang iwas paputok campaign sa DOH dili lang mopahimangno sa katawhan sa kadelikado sa firecrackers. Nanawagan sab kini sa katawhan alang sa paghatag sa kwarta niini nga alang unta ipalit og pabuto ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Una nang mipatuman og firecracker ug pyrotechnic ban si Zamboanga City Mayor Beng Climaco sa tibuok syudad. Gihimakak sa Moro National Liberation Front ang taho nga namatay na ang ilang founding chairman nga si Nur Miswari. Dunay taho nga migawas kaganinang buntag nga namatay na si Miswari. Matod sa spokesperson sa MNLF, Attorney Emmanuel Fontanilla, bag-ura niya nakahinabi si Miswari kaganina. Nangandam si Miswari alang sa meeting sa 40th Organization of Islamic Conference, ICFM, sa Guinea sa West Africa karong December 9.
Paliguno ng promotion o protection sa tawhanong katungod sa Zamboanga del Sur taliwala sa mga human rights violations. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, Mincho, atol sa gipagayong community-based dialogue nga gihimo karong adlaw na tino nga dunay gihapon ni tala nga human rights violation sa lalawigan ilabi na sa mga miyaging piniliay. Gihimo ang dialogue sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace. Isip kabahin sa tinuig nga selebrasyon sa Mindanao Week of Peace sa Pagirian City o Zamboanga del Sur. Natulosab ang dialogue nga gipagayon o nagpagayong peace negotiation tali sa kagamanan og Moro Islamic Liberation Front alang sa katukuran sa bansang Moro government. Mincho? Dagang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Og karon banabana sa dagan sa panahon o ba ni Pat Fernandez? Pat? Hi, Menchu. Mapanganuron nga dunay pag-ulan sa Calabarzon, Mimaropa ug sa Bicol region tungod sa tail end of a cold front. Doon sa hinay nga mga pag-ulan sa Ilocos, Cordillera ug Cagayan Valley ug Central Luzon. Base sa Metro Weatherscape, hinay ang mga pag-ulan sa Isabela ug Mindoro. Mikatap na sab ang mga pag-ulan sa Mindanao. Sa Luzon, ulanon ang Kalapan ug doon sa mga thunderstorms sa Lawag, Baguio City, Puerto Princesa, Legazpi, Tuguegarao, Tagaytay ug sa Metro Manila. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorms sa Tacloban, Iloilo, Tagbilaran, Dumaguete ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, maayo ang panahon sa Metro Davao, Cagayan de Oro ug Zamboanga. Apan ulanon gihapon ang Cotabato ug Butuan ug dunay sa thunderstorms sa General Santos City. Maug kato ang latest sa dagan sa panahon. Visayas ug Mindanao, pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Dagang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.